Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabhion Ginoo, sa gihapon kami maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa sa gihapon padayon pa ang kahigayonan sa pagsabot sa binhi sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta o Dios nga kini nga programa imo nga panalanginan uban ining estasyon nga unta o Dios mahimo kining kasangkapan o instrumentos wag paabot sa kahayag sa kaluwasan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta Ginoo nga pinaagi niini nga programa daghan pang mga hamiling kalag nga makapangalagad dinha kanimo. Tanduga ang ilang mga hunahuna o kasing-kasing samtang ginapamatian nila ang imong pulong. Kanimo nagalaom nagasalig kami o Dios nga ikaw magahatag magatubag sa amo nga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pata mo irog ngadto sa pinakamin portion sa atong programa sama sa atong naandan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay. Ayong hapon Kuya John. Kami kanunay nga nagsunod aning inyong programa Kuya. Labi na gyud ni tatay kay mao man ni ang iyahang lingaw igabot niya gikan sa lakaw. Iya gyud dayon nga patingogon ang radyo. Salamat Kuya, si Minmin di ni. Okay, daghang salamat Min. Dapat tay basahon. Brother John, salamat gid sa sining nga programa nga nagapadayon kini sa kahanginan nga nagasulti sang kamatuoran kag kabay damo sang mga tao nga makadawat sang matuod nga pagpangalagad. Okay, something's missing naman eh. Okay, napatay basahon na Sir John, maayong gabi sa inyo bisan og adlaw paron kay ang inyong programa gabi naman god. Kami kanunay mi nga naminaw sa inyong programa sir. Amo nga tan-awon ang Bible og sa mga teksto nga inyo nga hisgutan takdo man gyud sir, og kanunay mi nga nagsunod sa inyo. Daghang salamat si Rodolfo Regalado de Ainezer. Okay, daghang salamat Brother Rodolfo Regalado sa inyong pagsunod kanunay sa atong programa. Last text nga atong basahon. Mayong gabi sir, pangutana ni, so dili lang tani kay naa na may pangutana nga ato nga kuan gi ko nga tubagon. Well okay. Sir, maayong udto. Pangutana gihapon. So di paninato ni makuan kay sagdi lang tubagon ra gyud ni, no? Teksan ra mo og tubagon na ni inyong pangutana kay mag-abot mo gud ni. Okay, among ginapamatian pastor ang inyong mga tubag
nga nagbase man sa Biblia, unsa pa may ikareklamo sa tao nga Biblia naman gyud na. So ang ilang ug naa sila reklamo, ang ilang reklamo dili kamo kundili ang God. Salamat. Well, salamat sa pagsabot. Okay gala, sa dili pa ta moadto sa unahan, ato sa ning ipalili kay Brother Isaw ang atong monitor kundi ining dapita ang atong nga mga pinalagga nga mga viewers nagagikan ning mga lugar o nasura sa kalibutan. Okay, salamat Brother John og may gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kiglan, mga suking tigpaminaw nitong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagasunod og nagsubaybay nining atong programa, welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nining ato karon nga ginahimo nga live broadcast do na natay nakita nga mga kaigsunan nga nakig-uban kanato. Sila si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia, niya po si Brother Ronaldo Vivragat, niya po si Sister Nona Hani Monterde Punay watching from Agho Danbantayan, niya po si Sister Roslyn Mainit, niya po si Brother Ivan Raiko watching from Langob Kinatarkan Island, niya po si Sister CJ7, niya po si Sister Tris Jamin Jamie, niya po si Brother Abner Dualio, niya sab si Sister Kiana Faith Itang, niya po si Sister Lynn of Kyria, niya po si Sister Amy Espinosa, og niya po si Sister Siring Hidokyo. Nya do na po yung mga nagpadangat og mensahe niya si Sister Lynn of Kyria. Mayong gabi sa tanan. Niya po si Brother Elmodam Flores. Mayong gabi ninyo duha, Brad John, Brad Isaw. God bless sa tanan na minaw. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John, Brother Isaw, kay Libby, ug sa tanan nga mga kaigsunan nga nagsunod ning programa. God bless sa tanan. So sa pagkakaroon mao pa ni ang mga mensahe nga atong nakita nga midangat dinhiya sa ato nga programa. Unya sublion ko mga kaigsunan og mga kaiglan ang sa sige na namo nga hangyo dinha kaninyo nga kamo nga nagsunod og naglantaw nini karon natong live broadcast sa Facebook. Magahangyo kami kaninyo nga inyo ha pod nga iga-share no ang ato nga program aron nga daghang mga tawo ang makahimo sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Salamat unya sa pagpadayon sa tong programa. Ang panahon akong ihatag kang Brother John dito. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Well, this time mga higala, dili na to ikauban si Brother Libby tungod kay dula siya importante kayong lakaw sa kuan mo sa kamatayon ni Dr. Rodi Arrogante. Unya dula siya part una nga dili siya karon nato ikauban, no? Kamiran duha si Brother Isaw. Okay, adto ta higala sa paghatag og atensyon ni ining pangutana ni nga naabot nato dire, no? Okay. Sir, please ko explain. Dunay nag-ingon nga ang SDA kuno nagsimba kang Kristo nga fake man kuno na nga Dios. Uy, pasipala na. Ipadaya na tog basa ni. Ug mauna nga Dios ang gisimba sa RCC, so Roman Catholic Church ni. Mamati mi diri sir, Roxanne, DC, Lester, Idna, Windy, Jo. Salamat. Okay, salamat kayo sa inyong grupo ni. Akong balikag pangutana ha. Akong pangutana kanana ang basa. Sir, please ko og explain. Dunay nag-ingon nga ang SDA kuno nagsimba kang Kristo nga piki man kuno na nga Dios ug mauna nga Dios ang gisimba sa Roman Catholic Church. Mamati mi diri sir. Roxanne, DC, Lister, Idna, Windy, and Jo. Salamat. Okay, no? Salamat sa kuan. Salamat sa muramlig mga batan-o ni grupo. Salamat sa inyuhang pagpaminaw dinhi sa ato nga programa, no? Ang amo nga pagpasalamat sa tanang nag-view, sa tanan nga nangutana, kinasingkasing gyud na nga pagpasalamat namo.
Well, mahitungod ni ining gisulti ba kaning giingon nga ang SDA kung Seventh Adventist nagsimba sa fake, na nagsimba kang Kristo nga fake man kuno na nga Dios. Usa na kapag pasipala kung ingon ni ana ang inyong nadungog og nabati. Hinuon sa Biblia naghisgot nga dunay gisgutag antikristo. Mao ni ang fake kay antichrist man eh. Pero ang Kristo nga ginasimba, giludhan o gialagaran sa mga Seventh-day Adventist dili na fake, tunay og tinuod kana nga Dios. Kung atong basahon, sumala sa Juan Kapitulo 5, versikulo 39, si Kristo niini ang namulong, matud pa ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Tanaw ha, nagunsa sa kasulatan nagsusi. Kung wa mo tagaig Biblia, kung wa mo tuguting makatinil og Biblia, there's something behind. Ngano man na nga ang mga pangulo ra kunuhay mo may katungod paggunit og Biblia kamo membro wa, siya ro naman pod ug di gyud mo kasabot na ay gustong itago diha sa inyo. Pero ang gisulti ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Unsa man nga kasulatan ang inyong susihon kung wa mo'y Biblia? Ha? Diba? So ang gingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Kalom. So napaka-importante gyud kayo ang pagsusi sa balaan nga kasulatan. Matud ba kay naghuna-huna man mo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Kinsa man ni ang kinabuhing dayon ay aba walay lain si Kristo. So ang buot ipasabot sa diha nga ang tao nagsusi sa balaang kasulatan, iyang makaplagan ang Kristo. Makaplagan niya ang kamaturan. Unya ang sunod gisgutan, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Timan iha nga ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Busa dili nimo lisod i-trace, dili nimo lisod nga makaplagan ang pagtugkad kung kinsa ug unsa si Kristo, kay ang balaan nga kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. So sa Biblia, sa balaang kasulatan, wala gyoy gamay nga lama ni timailhan nga si Kristo fake nga Dios, kundili si Kristo ay tunay nga Dios. Mao nga ang Seventh-day Adventist nagsimba kang Kristo dili ingon nga fake nga Dios, kundili tunay na Dios. Pero maghisgot ta og pagsimba. Anhitan ining pangutanaha, no? Maghisgot ta og pagsimba. Kinsa man gyud di ay ni ang pagasimbahon? Kay kung atong tan-awon, daghan maroy nagsimba nga dili Kristo. Ang gisimba rebulto. Pero maghisgot ta og pagsimba, no? Ato ning tan-awon kung kinsa man ang angay hatagan sa pagsimba. Kung atong basahon dinhi sa Pinadayag Kapitulo 14, gihisgutan dinhi sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 6 ug 7, ingon niini ang gipasabot dinhi niini nga versikulo no? Sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 6 ug 7, kung kinsa man ang angay nga pagasimbahon. Unya timan nga sa atong gibasa kaganina nga ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Busa dili lisod ang pagtrace, ang pagtugkad kung kinsa si Kristo kay gipamatud-an man sa balaang kasulatan. Ngingon ni Kristo,
ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Kinsay nagpamatuod mahitungod kang Kristo? Ang kasulatan, ang Biblia. So atong susihon kung siya ba'y pike o dili ba Diyos. Niya kung atong basahon kinsa man ni ang pagasimbahon, hatagan sa mga pagdaig, pagsimba ug pagdalayg. Kung atong basahon dinhi sa Pinadayag kapitulo 14 versikulo 6 ug 7, ingon ini ang gisulti. Og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan. Og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran ug kabanayan, pinulungan ug katawhan. Timan nga si Juan Liberador, iyang gisulat ang iyang nakita. Mo bitaw ni Revelation. Makita, matud pa nakita ko ang laing manlulunda nga lagalupad taliwala sa kalangitan ug kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mananagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran ug kabanayan ug pinulungan ug katawhan. Og timaniha mao kini ang gidala sa manlulunda dinhi taliwala sa kahanginan. Unya unsa man kining maayong balita nga gidala sa manlulunda? Nasa city nagingon. Og sa makusog nga tingog siya nagingon, kahadlukin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom og simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Dinhi ang walay katapusang maayong balita nga gidala sa manulunda, nga ang walay katapusang maayong balita iwali ngadto sa tanang katawhan, kanasuran, pinulungan o sa tibuok nga kalibutan. Matud pa nga ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug tuburan sa tubig. Kun ang pagasimbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa katubigan, nisipyat kining kadaghanan kay ang nagsimba, ang ilang gisimba kana manggipang display sa mga daplin sa karsada, kanang mga gipang suroy-suroy, kanang ipautang, unya ang gidakon, ang presyo nagdepende sa kananaang gidakon. Mo nay gisimba karon sa kadaghanan, apan ang gisulti nga walay katapusang maing balita nga gidala sa manulunda, ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Karon kining gisintro baga nga ang Kristo nga gisimba sa mga Seventh-day Adventist, kay mao man ni pangutana diri, fake o dili? Tanawa sa atong gibasa nga ang Dios nga pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan, maunay pagasimbahon. Karon balik ta sa gisgutan nato nga bersikulo kaganina sa Juan 5:39, matud pa nga ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naguna-una man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Timan-ing nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Sa atong gibasa sa Pinadayag 14:6 ug 7, ang Dios nga pagasimbahon kadtong Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug tuburan sa tubig. Ang pangutana karon, si Kristo mo qualify ba? Angay ba siyang pagasimbahon? Kay matud pa ni Kristo, ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kaniya, ug ang pagasimbahon kadtong mang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug tuburan sa katubigan. Karon kining Kristo nga gisimba sa mga Seventh-day Adventist, piki ba? Kung atong basahon dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 3 dinhi sa Living Bible, nagingon,
before anything else existed, there was Christ. There was Christ with God. He has always been alive. Is himself God. Tanawa ha? Tanawa gyud. Kaganina atong gibasa nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Og sa pinadayag nagsulti ang maayong balita nga gidalas manalunda pagasimbahon ang Dios nagbuhat sa langit ug sa yuta. Karon si Kristo qualified ba sa pagsimba o nining pagkasultiha? Yes. Niya atong basahan, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Nakaroon ha? Tanawa. Trace. He created everything. There is nothing exist that he didn't make. Tanawa. Ang gisulti sa walay katapusang maing balita ang gidalas manulunda. Ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug tinubdan sa tubigan. Nan kinsa man kini siyang gipasabot. Walay lain si Kristo. Mo ning gisgutan, He created everything. There is nothing exist that He didn't make. Tanawa kung unsay kinini ang gisulti dinhi. He didn't. There is nag-ingod dinhi nga there is nothing exist that He didn't make. Walay mga butang nga nagalungtad ni ining kalibutan nga wa niya ginahimo. Karon kaysa walay katapusang maing balita nga gidalas manulunda ang pagasimbahon man ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa dagat ug sa yuta. Si Kristo ba haom angay na bagay takos nga himuon nga pagasimbahon siya? Yes, kay siya mao ang nagbuhat sa tanan nga mga butang. Kung atong basahon pagayod na, tan-aw na to dinhi sumala sa The Living Bible sa Colosas 1, Colosas Kapitulo 1, versikulo 16 ug 17, ingon niini ang gisulti niining bersikulo sa Colossians chapter 1 verse 16 and 17 kung unsay gisulti dinhi atong basahon. Nag-ingon dinhi 16 and 17. Matud pa nini, Christ Himself is the Creator who made everything in heaven and earth, the things we can see and the things we can't, the spirit world with its kingdoms, its rulers and authorities, all were made by Christ for His own use and glory. He was before all else began, and it is His power that holds everything together. Nakaklaro? Ang gisulti din ni Christ Himself is the Creator who made everything. Unya ang atong gibasa nga ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta ug sa dagat. So qualified God nga si Kristo siya pagasimbahon. O gunya moingon ang uban, piki ang pagsimba kang Kristo. Ilara ng kaugalingong huna-huna. Ilara ng kaugalingon nga pagsabot. Okay. Niha, ninglutaw na gyud kung kinsa kini ang angay pagasimbahon og alagaron. Kung atong basahon pa dinhi sa Herbihanon Kapitulo 1, versikulo 8, unsay gisulti dinhi og 10. Matud pa dinhi sa The Living Bible, kung ato ning makita dinhi sa Herbihanon Kapitulo 1, versikulo 8 og 10, ingon niini ang gisulti dinhi niining versikulo chapter Hebrews chapter 1 unya verse 8 and 10. Gisulti din niyo. Your kingdom, O God, mo ni ang hisgutan, no? But naging ni, but of His Son, He says. Tanawa. Kinsa man ning gipasabot ani? But of His Son, He says. Apan may tungod sa iyang anak, siya nagsulti. So ang amahan, but of His Son, He says,
Your kingdom, O God, will last forever and ever. So, niya, klaro na. O karon sa G's, nag-ingo din God also called him Lord when he said, Lord, in the beginning, you made the earth and the heavens are the work of your hands. O, si Kristo gipamatud-an sa amahan nga siya mao ang nagbuhat sa kalibutan ug sa langit. Nanong dili Dios si Kristo. Nanong mahimo man niya ang pagbuhat sa kalibutan ug sa langit. Unya matud pa dinhi, God also called him. Ang Dios nagaingon kaniya nagaingon pud kaniya, Lord, Ginoo, when he said sa iyang pag-ingon, Lord, in the beginning you made the earth. O Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa sinugdanan sa kalibutan. Unya nagingon pa dinhi, and the heavens are the work of your hands. Og ang langit buhat sa imong mga kamot. Nakaron usa pa may inyong ikasulti may tungod ni fake ba? Kung imong basahon sumala sa Henesis 1:1 nagsulti nga sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kinsa man nga Dios ang gipasabot? Walay lain si Kristo. Kay siya ang nagbuhat sa tanan nga mga butang. Kana gipamatud-an gyud na sa amahan. Onya ato kuno pang basahon sumala dinhi sa Contemporary English Bible, the same chapter and verse, ingon niini katinaw ang dugang mga pagpamahayag dinhi sa chapter 1 verse 8. Kung atong tan-aw dinhi chapter 1 verse 8, unya kun unsay gisulti dinhi matud pa dinhi niini nga bersikulo sa Herwihanon kapitulo 1 bersikulo 8. Nag-ingo dinhi, ingo dinhi nga matud pa nga, but God says about His Son, apan ang Dios nagasulti mahitungod sa iyang anak, you are God, ikaw ang Dios, ikaw ang Dios, and you will rule as king forever. Your royal power brings about justice. 10, akong basahon. The scriptures, ang kasulatan, also say, nag-ingon pod, ang kasulatan, in the beginning, Lord, sa sinugdanan, Ginoo, you were the one who laid the foundation of the earth and created the heavens. O di ning lutaw na gyud nga hilabihan nga si Kristo creator. Unya gisulti sa atong gibasa nga ang walay katapusang maing balita nga gidala sa manlulunda nga imantala sa tibuok nga kalibutan sa tanang katawhan kadtong Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta sa dagat mo'y pagasimbahon nang kinsa man si Kristo. So dili mahitabo na nga fake nga Dios ingon sa inyong mga pagpanghuna-huna. Kung ato kunong basahon dinhi sumala sa dinhi sa the Word of God, ang pulong sa Diyos sumalas ng Juan kapitulo 5 versikulo 20 ug 21, ato kuno ning basahon kun unsay gisulti dinhi sa 1 John chapter 1 chapter 5 ng Juan 5:20 ug 21 ni unsay gisulti dinhi. Og nahibaluan usab nato nga mianhi dinhi sa kalibutan ang anak sa Dios, o gihatagan niya kita og pagsabot aron mailan nato ang tinuod nga Dios. Og anaak kita diha sa tinuod nga Dios sa iyang anak nga si Jesucristo, siya mao ang tinuod nga Dios og kinabuhi nga walay katapusan. Unsa ni si Kristo? Tinuod, unya ingnon yung pike. Tinuod nga Dios. Sa ibang bersyon ng matuod nga Dios. Og matud pa og kinabuhi nga walay katapusan. Unya sa 21 nagingon, mga anak, likay ninyo ang mga Dios-Dios. Nganuman, kay mao ni piki nga Dios ang mga Dios-Dios. Munay palikayan. Pero kining Kristo nga Dios, mao'y simbahon o galagaron, dili na piki. Remember, sa diha nga si Satanas nangaha sa pagtintal kang Kristo, sumala sa Mateo kapitulo 4, versikulo 1 ngadto 10,
o giingon ni Kristo, gibadlong ni Kristo si Satanas, nahisulat na ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Nan kung dili Dios si Kristo, kinsa man to nga Dios ang gitintal ni Satanas pagtintal kang Hesus? Kaysa dihang gitintal ni Satanas si Jesus, niingon man siya, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ug unya siya lamang ang alagaron. Busa dili mahitabo gyud kana nga mga panghuna-huna ug mga pagbati sa kadaghan sa uban nga kunuhay si Kristo piki o dili Dios, inyo ra nang huna-huna ug inyo ra na nga pagsabot, pero dili na mo'y gipasabot dinhi sa balaan nga kasulatan. Kung ato pa nga basahon gani dinhi, tanawa ning lutaw mangyod nga si Kristo Dios ug siya ang angay pagasimbahon dinhi sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13. Ingon niini ang gipamahayag dinhi sa Tito 2:13. Matud pa dinhi nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Kung sa Tagalog pa, dakilang Dios at tagapagligtas. Busa gisulti ni Kristo kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini. Makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagapamatuod mahitungod kanako. Well, lastly dinhi sa Roma 14:8, 9 ug 11 ingon niini ang gipamulong. Kung nagakinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung mamatay kita alang usab sa Ginoo, busa kung magkinabuhi kita o mamatay iya kita sa Ginoo. Mao kini ang hinungdan nga si Kristo nagpakamatay og nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi og sa mga patay. 11. Kay nagaingon ang kasulatan. Tanawa, nagaingon ang kasulatan kay lagi ang kasulatan nagpamatuod man na mahitungod kang Hesus. Kay nagaingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi, muabot ang adlaw nga ang tanang tawo muluhod sa akong atubangan ug moila nga ako Dios. Muna nga ug duna may mga tawo ron sa pagkakarong panahon na nga wa moila nga si Kristo Dios, pero ang naisulat nangingon muabot ra ang adlaw nga ang tanang tawo muluhod ug mosimba kanako ug moila nga ako Dios. Mao kini unya ang masaksihan sa tibuok kalibutan mahitungod sa kang Kristo nga ang tanang tawo magasimba og magaluhod diha kaniya og moila nga siya Dios. Nan si Kristo angay ba nga pagasimbahon? Yes, kay siya ang nagbuhat sa tanang mga butang ug angay gayud siya nga pagasimbahon. Kung atong basahon gani ragod din ato lang additionalan gyud ni sumala sa nahaunang Korinto 1 ug 2 mao man ni ang gisulti dinhi niini nga bersikulo sa nahaunang Korinto kapitulo 1 bersikulo 2 nagingon, nganha sa iglesia nga iya sa Dios nga naa sa Korinto kanila nga nabalaan pinaagi kang Kristo Hesus o nga gipanagtawag ingon nga mga balaan uban kanilang tanan nga sa tanang dapit nagasimba sa atong Ginoong Hesukristo ilang Ginoo maingon nga ato usab. Ang tanang lugar o dapit magasimba sa atong Ginoong Hesukristo. Sayop ba ang pagsimba kang Kristo? Dili. Ang sayop nga pagsimba kanang gibuhat og tao nga nahimong kupitin siya, gialkontrahan ang Kristo nga mao'y nagbuhat sa tanang mga butang. So naalang ni ining kining nangutana namati mi diri sir, si Roxanne, si Daisy, Lister, Idna, Windy og si Jojo, no? Hinaot pang
may pangutana pa mo nga moabot diri sa umabot nga mga adlaw nga ato unya nga pagatubagon. Okay, mga higala, siguro igo na og sapat na ang panahon sa akong pagpasabot ni ining mga bahina. Sister Roxanne, DC, unya Lester og Idna, Windy og Jojo. Siguro nasabtan nanyo kining mga bahina, pero si Brother Isaw maghatag pagihapon og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa inyong nakasabot og natinawa na nga mga huna-huna. Okay, Brother Isaw? Okay, salamat Brother John. So dili pa ta mahatag og dugang pagpasabot sa pangutana nga padangat dinhi sa programa ato sa nimbasahon ang mga mensahe nga napuno dinhi sa ato karon nga live broadcast. Niya si Ma'am Alma Mahait. Happy evening to everyone. God bless all and more power sa tanan. Happy birthday to Choy Mindero. Brother Choy Mindero, happy birthday from Ma'am Alma Mahait o gikan usab dinhiya sa Jesus is our hope. Niya pod si Sister Melody Silasol, good eves kapaglaom. Niya pod Brother Noel Landao Cristal, may gabi diha ninyo Brother John and Brother Isaw. Greet lang kos naminaw og labi na sa tanan nag-live karon. Nagpaminaw mi dinhi sa Pandan Kawit. May gabi ninyo Brother Noel. Nya salamat sa inyong pagpaminaw. Niya pod si Sister Gloria Ferrer, ang Juan 14:1, 2 ug 3 nag-ingon, dili magkugool inyong kasing-kasing, palihog kuno check unsa gani to nga text to Brad. Juan 14:1, di magkagool ang inyong kasing-kasing. Niya pod si Sister Judian Histabalye, may gabi kang Lola Julita Anti-Riling. Ngadto na ta makaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana nga gipadangat dinhiya nga nagisgot lagi nga doon na say nabatian nga ang gisimba kuno nga Kristo sa mga Seventh-day Adventist kay Piki. So ato nga suwayan Piki kay mao pugkulo na ang gisimba sa Roman Catholic Church. Yes, salamat Virgin. Maay ato nga sulayan og susi karon mga kaigsunan og makiglan kung tinuod bagyod ni nga mga paghuna-huna sa mga tao. Kung ato nga lantawon og susihon ang balaan nga kasulatan sa Juan kapitulo 5 bersikulo 29, ingon ani ang gisgutan ni Kristo. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini ang nagpanghimatuod mahitungod kanako. So diha sa gisulti ni Kristo, kining balaan nga kasulatan nagpamatuod ni mahatungod kaniya. Ngani kung ato nga makita og basahon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3:16, gituyo pagmugna sa Dios ang kasulatan aron ang tanang katawhan matudloan. So karon ato nga susihon kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan, kung unsay gipamatuod sa balaan nga kasulatan mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Tinuod ba ni ang mga paghuna-huna sa mga tao nga ang pagka-Dios ni Kristo piki? Well, tistingan ko na nato og susi mga kaigsunan og mga kaigalaan. Dinia sa Juan kapitulo 5, mga kaigsunan og mga kaigalaan, bersikulo dinia sa Juan kapitulo 5 mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan kung ato ni nga basahon, bersikulo 31 og 32. Kung ato ning lantaw nagingon, kun ako mao ang magpanghimatuod may tungod sa akong kaugalingon. Ang nagsulti nini si Kristo. Ingon siya, kun ako mao ang magpanghimatuod may tungod sa akong kaugalingon, ang akong panghimatuod maisip nga dili tinuod. Apan, adunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kanako, og ako naibalo nga tinuod ang iyang panghimatuod mahitungod kanako. Ang gisulti ni Kristo mao nga kung siya mismo sa iyang kaugalingon ang magpangimatuod, maisip or isipon sa mga tao nga ang iyang pagpamatuod dili tinuod. O midugang si Kristo nga gingon, apan ako nasayod nga anaay laing magapangimatuod may tungod kanako. Will ato kuno nga tan-awon og si kinsa ni nga laing nga magpangimatuod mahitungod kang Kristo mga kaigsunan og makiglaan.
Kung atong basahon ang bersikulo 37 nagingon, og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayod nang himatuod na may tungod kanako. Kamo wala gayod makadungog sa iyang tingog, kamo wala gayod makakita sa iyang bayhon. So kung imong halantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang amahan nagpanghimatuod may tungod sa iyang anak, may tungod kang Kristo. Well, ato kung naning susiyon og basahon kung unsa ang pagpanghimatuod may tungod sa unsay pagpanghimatuod sa amahan mahitungod sa iyaha nga anak mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung ato nga basahon mga kaigsunan og mga kaiglaan ang nasulat sa Hebrewanon kapitulo 1 bersikulo 8 og 10 ingon ani ang gisgutan. Apan bahin sa iyang anak miingon ang Dios. Remember these words mga kaigsunan. Nag-ingon ang balaan nga kasulatan, apan bahin sa iyang anak miingon ang Dios. Ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan ug uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Kung imong alantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang pagpamatuod sa amahan may tungod sa iyang anak, ang gisulti sa amahan mga kaigsunan og mga kaiglaan si Kristo Dios. Nan karon ngano man nga ang paghuna-huna sa ubang tao, naghuna-huna man sila nga si Kristo piki nga Dios or dili Dios si Kristo. O sa lang ang tubag mga kaigsunan ug mga kaiglaan, tungod kay kining mga tawhana nakulangan sa pagsusi ug pagbasa sa balaan nga kasulatan. Ngano? Kung gihimo pa sa tanang tao nga magsusi og magbasa sa balaan nga kasulatan, dili maingon ani ang paghuna-huna sa tao karon nga maghuna-huna nga si Kristo piki og dili Dios. Nganuan, tungod kay gitudlo sa balaan nga kasulatan nga si Kristo mga kaigsunan ug mga kaiglaan Dios. Ngani dugang panayana kung atong padayonon sa bersikulo 10 nagingon, miingon usab siya, sa sinugdan gibuhat mo Ginoo ang kalibutan, og sa imong kaugalingong mga kamot gibuhat mo ang mga langit. Kung imong alantawon og susiyon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, gawas nga gipamatud-an sa Dios nga si Kristo Dios mga higala og mga igsuon, iya usab nga gipamatud-an nga si Kristo mao ang nag-ugmad or nagbuhat sa kalangitan sa kalibutan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nang kung imong alantawon og susiyon kining mga bersikulo sapat na unta gyud ni nga dawaton og tuohan sa mga katawan karon nga si Kristo tinuod nga Dios mga kaigsuonan og mga kaiglaan. Pero ngano man nga dunay mga tao nga hangtod karon dili mo tuo, dili mo dawat niini nga mga pagtulon-an mga kaigsuonan og mga kaiglaan tungod sa rason mga higala og mga kaigsunan kay kining mga tawhana dili man mususi og mobasa kung unsay gitudlo sa Biblia. Sapat naman sa ilaha nga sultian og tudloan ra sila sa ilahang mga labaw kung unsay isulti og itudlo, mao ra man say daytoon dili man mususi og mobasa sa balaan nga kasulatan kung tinuod ba ang gitudlo sa ilaha mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung imong alantawon og susiyon kini nga mga pagpamatuod nga nasulat sa balaan nga kasulatan mga kaigsuonan og mga kaiglaan, kini unta ang dapat natong tuohan og dawaton nga kamaturan nga si Kristo Dios mga kaigsuonan og mga kaiglaan. Nan karon sa diha mga kaigsuonan og mga kaiglaan nga si Apostol Pablo na nagsulti na nagsulat dinia sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 6 og 7 ingon ani ang disgutan. Nahibulong ako nga sa kalit mitaglikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Kini nga butang nasulat og gisuwat ni Apostol Pablo tungod sa rason kay ang mga tao sa Galacia nakawalihan na mahitungod kang Kristo. Pero taliwala nga nawalihan na sila mahitungod kang Kristo, mahitungod sa maayong balita, ang ilang mga paghuna-huna natuis, natuyok mga kaigsunan og mga kaiglan na ibalumog nga no tungod sa rason kung atong padayonon ang city nagingon. Dili nga dunay laing maayong balita
kundili nga adunay na nagpagubot kaninyo og buot magatuis sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Ang naitabo usab nining mga tawhana karon, mga kaigsunan og makiglan, mga tao nga naghuna-huna nga si Kristo piki og dili Dios, mga igsoon, ang ilang mga huna-huna gipanaggubot sa mga tao nga dili motuo kang Kristo, mga tao nga dili dapig kang Kristo. Kung imo nga lantawon og susiyon, mao ni ang gisulti ni Apostol Pablo, hinungdan ngano nga ang paghuna-huna sa tao natuwis mahitungod kang Ginoong Kristo, dili tungod kay nailaing maayong balita, kundi tungod dunay mga tao nga nagpagubot sa mga huna-huna sa tao nga nagtudlo nga tinuis mahitungod kang Kristo, mga kaigsunan og makiglaan. So kung imo nga lantawon og susiyon, diha palandaan sa kapanahunan sa mga apostolos, mga tinun-an ni Kristo, doon na nagiday mga tao nga hilig kayo mutuis sa mayong balita mahitungod kang Kristo, sama sa naitabo karon sa mga tao nga dili motuo kang Kristo nga Dios, mga kaigsunan og makiglaan. Karon diha sa pagpamatuod sa amahan, misulti ang amahan, mga kaigsunan ug makiglan, ngadto sa iyang anak, ngadto kang Kristo, nga si Kristo mao ang nagbuhat sa kalangitan ug sa kalibutan. Nan karon, mga kaigsunan ug makiglan, takos og angayan bang simbahon o galagaron si Kristo? Yes, mga igalag, mga igsoon. Nga naman, si Kristo, mga kaigsunan og makiglan, matuod nga Dios. Si Kristo, mga kaiglaan og mga kaigsunan, mga kaiglag, mga kaigsunan, siya ang nagbuhat sa langit og sa kalibutan. Nan kung ato nga basahon ang nasulat sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 og 7, ingon ani ang gisgutan kung atong basahon nagingon. Unya nakita ko ang laing anghel nga naglupad og nagdala sa walay katapusang mensahe aron isangyaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan sa nagkalain-laing nasod, banay og pinulungan. Kini, mga kaigsunan og makiglan, ang nagsulti nini si Juan Revelador, or gitawag sa English og John Revelator, mga kaigsunan og makiglan. Naibalo ba mo, mga kaigsunan og makiglan, nga si Juan mao ang katapusan nga kini ang tinun-an ni Kristo nga gihatagan og kini ang panan-awon sa Dios sa umalabot nga panahon, mga kaigsunan, future. Busa sa mga sinulat ni Juan, daghan, mga kaigsunan ug makiglan, ang nasulat nga mga future event, mga umalabot nga panghitabo. Ug usa na niini, mga kaigsunan ug makiglan, nagipadayag sa Dios, kining gisulat niya sa Juan 14, 6 ug 7 kung ato nga basahon. Sa 7 nagingon, og misulti siya sa kusog, kahadloki ang Dios og dayga siya, kay niabot na ang panahon nga hukman niya ang katawhan. Kung imo nga lantawon og susiyon, kining gitawag og hukman niya ang katawhan, umalabot pa lang ni, mga kaigsunan og makiglan, ngano wala pa may tabo ang adlaw sa paghukom sa Ginoo. Apan kung atong padayonon nagingon, simbaha siya nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Si kinsa ang simbahon? Ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa mga tubig. Si kinsa ang nagbuhat sa langit? Si kinsa ang nagbuhat sa yuta? Si kinsa ang nagbuhat sa kalibutan? Sumala sa pagpamatuod sa amahan, mga kaigsunan ug makiglan, sa Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 10, si Kristo mao ang nagbuhat sa langit ug sa kalibutan. Nan kay si Kristo man ang nagbuhat sa langit ug sa kalibutan, nagpasabot, mga kaiglaan ug mga kaigsunan, takos og angayan nga simbahon ug daygon si Ginoong Kristo, mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kay siya mao ang magbubuhat natong tanan, mga higala og mga igsoon. Nang kung atong padayonon, mga kaigsunan og mga kaiglan, ang unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20, ingon ani ang gisgutan nagingon, nasayod usab kita nga miani ang anak sa Dios og mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Jesucristo.
siya ang matuod nga Dios og ang kinabuhi nga dayon. Kung imo nga lantawon og susiyon ang nasulat sa balaan nga kasulatan mga kiglaan og mga kaigsunan, letra por letra imong makita nga gipamatud-an sa balaan nga kasulatan nga si Kristo Dios, dili lang kay Dios kundi matuod nga Dios mga kaigsunan og mga kiglaan. Karon nganong naingunana man ang paghunahuna sa kadaghanan nga si Kristo dili Dios, si Kristo piki nga Dios tungod sa rason mga kaigsunan ug makiglan kay kining mga tawhana nakuwangan sa pagsusi sa balaan nga kasulatan. Kontento na sila ug unsay isulti itudlo sa ilaha. Wala sila'y plano, wala sila'y gihimo nga mosusi mismo pinaagis ilang kaugalingon nga pagsusi kung tinuod ba ang gitudlo sa ilaha. Naibalo ba mo mga kaigsunan ug makiglan nga dunay prinsipyo nga gitudlo ang balaan nga kasulatan sa tuwa? Nga ang gitudlo sa balaan nga kasulatan dili pwede nga sa ato nga pagpangalagad sa Ginoo, sa ato nga pagkinabuhi niini nga kalibutan, makontinto na lang ta nga sultian rata. Ang prinsipyo nga gitudlo sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan ug makiglan dili sama niini nga mga buhat nga konsultian o walihan ta may tungod sa pulong sa Ginoo, makontinto na ta niya ng mga butanga. Kung dili, kung ato nga lantawon ug susiyon, dunay mga prinsipyo nga gitudlo ang balaan nga kasulatan sa tanang mga magtutuong ni Kristo, sa tanang mga Kristohanon, sa tanang mga nangalagad sa Ginoo. O kini nga prinsipyo mga kaigsunan ug makiglan, makuha nato dinhiya sa nasulat sa Buhat Kapitulo 17, versikulo 11. Panahon niya si Pablo mga kaigsunan og si Silas na nagpangwali. Ingon ani ang ilang nadiskubrihan nga mga batasan o mga prinsipyo sa mga tao nga ilang gipangwalihan may tungod kang Kristo. Kung atong basahon ang Buhat 17:11, ingon ani ang atong mabasa nagingon, og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Tesalonica. Kay kini siya midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasibuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod bagayod ang mga butang nga gisulti kanila. Kung imo nga lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug mga kiglan, dunay prinsipyo diha sa pagpangalagad sa Ginoo, diha sa pagdawat o pagtuon sa pulong sa Ginoo, gikinahanglan dili lang ta kay igo rang mamati og maminaw, kundi mismo usab sa atong kaugalingon, atong susihon ang balaan nga kasulatan kung tinuod ba ang gisulti o gitudlo sa atoa mga kaigsunan og mga kiglaan. Mabitaw na ang purpose dinhiya sa atong programa, panahon og do nami isulti, do nami itudlo sa inyo mga kaigsunan og mga kiglaan. Amo gid isulti sa inyo, asa nga libro mabasa, asa nga bersikulo mabasa, asa nga kapitulo mga kaigsunan og mga kiglaan. Kay tuyo og tumong namo niya na aron kamo sab muhimo pagsusis inyong kaugalingon kung mas tinuod ba ang among mga gipanagtudlo o gipanagsulti sa inyo ha. Well mga kaigsunan og mga kiglaan, nining gabiuna dalaygon kayong Dios ngano tungod kay ang kamaturan ato nga napatalinghugan nga sa diin ang tinuod ay si Kristo matuod nga Dios og dili piki mga igalag mga igsoon. Si Kristo Dios mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung kamo dinaa nga nagapaminaw, naghunahuna og naggunitmos prinsipyo nga si Kristo dili Dios, timanin ninyo mga kaiglaan og mga kaigsunan nga ang balaan nga kasulatan nagpamatuod og nagtudlo nga ang yawa mituo kang Kristo nga Dios, pero dili lang sila musunod og musimba kang Kristo. Kung imo nga lantawon itandi ang inyong prinsipyo pagtuo ang pagtuo sa yawa, mga kaigsunan og mga kaiglaan, mas ngilngig pa di ay ang tao kaysa sa yawa. Nga naman, ang yawa mituo kang Kristo nga Dios, pero ang tao dili mutuo kang Kristo nga Dios. Muna maghunahuna ta mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Well, salamat sa iyong pagpaminaw. Wala naman tayo igo nga panahon sa dili pahingpit tapuso ng atong programa. Niya ang ato nga closing song, maingon man ang ato nga closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita. Dalang tanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit.
Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napaabot sa dulong ug sa mga nagapaminaw. Tuguti nga imo silang panalanginan. Diha sa ilang mga kasing-kasing mapahiluna ang mga pulong sa kamaturan. Sila imong kabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag maghatag sa imong pag-ampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigalas kagiran Brother Isaw Dihito and my only daughter Alexa Jim Dihito. Kining inyong ubos nga higala gigsuon Brother June Dihito magaingon sa inyo. Mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.